magwawali, kaya nahimong nakapadato ni Herbert Armstrong sa Amerika, dili ang iyang pagka-journalist. Ang ato ihatag, ang atong igsoon nga kanunay ninyo ni mabatihan sa DSDR o sa announcer sa DSDR dahil na iyang gidala ng mga programa alang sa pagdipinsa sa Katolikong na pagto. Ano yan si Sir Silvers Dondoyano? Ginagay magsinigid. Naguna pa ng Katolikong. Maraming salamat, Brad Jude. Okay, mainit kay sa gunsong na naka-appeal ko doon sa Peaceport, no? Sa Miyaging Sabado, Dirico o Karamiana po. O padayon ta sa atong kakuhan, isip tigpanalipod sa pagtuo, no? Tigpanalipod sa pagtuong Katoliko. No? Diretso na ita sa issue na giniskutan ganina sa atong igsuon, pananglit ka ng ato ko nung pagsaulog o Disyembre 25 sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo, saway nung giatake kay sa Biblia, dili man mabasa litra por litra na natao ang atong Ginoong Jesucristo o Disyembre 25, di mudo, dili maayo ang pagsaulog sa adlaw natawhan ni Kristo matag Disyembre 25. Kani giisdutan pa nga dunay pagsaulog o pinagano nga pagsaulog ni ining adlaw. Di modo gi-implied o gipasabot na kita po ng mga Katoliko nagsaulog o usadag ta sa ulugan nga sama sa usad na pagano. Ang maong argumento ni Adto ni tuon mo ko ana ni Adto, no, sa dihang wala pa po kasabot sa pagtuong Katoliko. Ni Adto, buhatag ko ninyong background, kinsa to, okay. Okay, Katoliko to apan gumikan aning pagdagsan sa mga nagkariyang tinuhuan, hapit yung ko mabulag sa tinuhuang Katoliko. No? Hapit ko ma-Iglesia ni Cristo, o hapit po ko masakop aning pasatupan sa atong higala sa tinuhuan ni Herbert Armstrong na kanang gitawag o Worldwide Church of God, founded by Herbert Armstrong. Kanabang na i-Plain Truth magazine. Hapit ko ma-apila ng grupuha, no? Sa mga higayon din, wala po masayot sa mga katinawan sa pagtuong Katoliko. Apan sa dihang nasayod na ko, nakaingon ko na ang mga itubag ang Katoliko, niya likod kayo, o sa laptop, wala ko mo dayon o palhin o nabati na ko nga gitawag ko sa Ginoo ni ining tawag sa pagpanalipod sa pagtuong Katoliko. Okay, balik ta sa niya ng pagsaulog na ito matag Disyembre 25. Okay, matubag na ito na pinagi sa kanabang rason nga gihatag sa Ginoo na ito. Naingon si St. Thomas Aquinas nga faith is not opposed to reason. Ang pagtuo dili kasupak sa rason. Okay, ato ko nang isulay o cross-examine ka ng pagtuo sa mga dili Katoliko nga kay dili mabasa sa Biblia litra por litra nga natao si Kristo o Disyembre 25, di mo do, dili maayo ang pagsaulog sa adlaw natawan ni Kristo ni ining adlaw. Sakto ba na? Maayo ba na nga argumento o katuhuan ba na? Unang atong ipasupot na argumento, mani, numero uno, naabay mabasa sa Biblia
nga daotan o dili maayo nga sa ulugon ng adlaw na tawhan ni Kristo sa Disyembre 25 gumikan lang nga litra por litra dili mabasa nga si Kristo na tao ni anang adlaw. Ano ba? Sa reasoning power lang ba? Daha ba'y mabasa sa Biblia nga di modo dili mabasa sa Biblia litra por litra nga natao si Kristo sa Disyembre 25 na may mabasa sa Biblia nga daotan ang pagsaulog sa adlaw nga tawhan ni Kristo niining adlaw. Isang pagbasahon ng Biblia ikan sa Henesis paingon sa pinadayag wa gyud tay mabasa nga gumikan lang kay dili mabasa sa Biblia litra por litra nga Disyembre 25 ang adlaw nga tawhan ni Kristo nahimo ng daotan ang pagsaulog sa adlaw nga tawhan sa atong Ginoo niining adlaw. Parehas ra na sa atong mga birthday. Ako no, akong birthday dili ko musulti kay basig muhatag ko kuan ako inyong timanan muhatag ko mga gifts inikabot. Magmiso na akong daog sa mga birthday gifts. Okay, di lang ko mag-iskot sa ako. Mag-iskot lang ko sa laing. Pananlit si Juan de la Cruz ang iyang birthday April 24. No? Si Juan de la Cruz ang iyang birthday April 24. Nagaroon, kung atong gawion tong argumento ba, basta dili mabasa sa Biblia, dili mayo, dautan, kung si Juan de la Cruz magsaulog ng birthday, April 24, niya gawa mas Biblia, dautan na ba ang pagsaulog sa iyang adlaw na tawhan, April 24, tumikan lang, kaya dili mabasa sa Biblia. Asa man mabasa sa Biblia, nga dautan ang pagsaulog o April 24 sa adlaw na tawhan ni Juan de la Cruz. Wala. Iyon na po. Pero mga ikson, kung mag-research nyo ka aning iniwang kasaysayan aning may tungkol sa Disyembre 25 na may mga kanang execute sport na ilang kwinta-kwinta nga mo mutakdo yun ng Disyembre 25. Pero para kanang ko matulungan yun o Disyembre 25 o dili para kanako dili kini daotan kung sa ulugon niya ng adlaw. Kay usagod sa hinungdan ngano na ang atong tinuruang Katoliko ipili yun ang Disyembre 25 gawas nga dunay mga Katoliko nga sa ilang kwintada utakdo po pero granting nga dili gyud utakdo og Disyembre 25 daotan ba kung sa ulugon niya ng adlaw ang adlaw na tawhan ni Kristo. Una may pagtulunan si Kristo nga nagbawal, nagdili na to nga ang adlaw na tawhan ni Kristo kung sa ulugon ng Disyembre 25 daotan na, sala na. Nawagon na sa Biblia? Wala eh. Wala tayo mabasa sa Biblia nga kung sa ulugon ng adlaw na tawhan ni Kristo Disyembre 25 sala na ni, daotan na ni, gumikan lang kayo ni mabasa sa Biblia. No? Now, mga igsoon, usa sa hinungdan nga ang atong tinuruang Katoliko gipili ginang Disyembre 25 tungod kay niadto gud ko mo research ta og history na ato'y mga pagano nga magsaulog pud ang naglawa no kanang Disyembre 25 katong mga pagano ba nga nag-ila og dili matuod nga Dios katong adlaw nga gituhuan nila nga mao na Dios. Kay niadto ambot na pabanaron na yung mga tao na gumikan sa milagro sa adlaw. Nagkauna-una sila nga Diyos man siguro ng adlaw. Na yung mga tao sa una ngayon anak kay ngano nganong milagro kay nahibulong man sila ang adlaw kay matod pa sa mga siyentipiko kuno ang kaya ko ng adlaw kahayag unya wa ko na kahayag kung wala'y sunog matod pa sa mga scientist matag adunay kahayag na po na siya isunod parang ito pag maghaling kag kalayo niya muna mo course na siya o kahayag dahil ka na pong bumbilya na man ay sunod kaya sunod hindi
siga ano man kinaaman na yung filament ba tawag ana kanang combustible material na nasunod nga mao na bahin nga masunog unang mo cause of light siga na inikaut-ut anang filament o combustible material wala na pong kahayag sa ato pa matag kahayag na agi sunog uya nahibulong man sila na kanang adlaw sige na pong kahayag o aman mo ut-ut unsa mo kuno ka dako nga bahin nga masunog anang adlaw nga wa magi kibra bisag dihinay na lang mora magyapon hayag wa magi mapalong bonang ang uban nagtuo na nga uy Diyos mo siguro na yan lang o Diyos mo siguro na yan lang mao na nga ilang gihimong Diyos na adlaw sayop sila kay kanang adlaw dili mo na Diyos binuhat naman na sa Diyos diba mao na unya katong mga tawhanan ni adto gituno nila og Disyembre 25 kanang ilang pinagdano nga pagsaulog ay ang ilang gituhan nilang Diyos nga adlaw mao na nakasayop nila unya ang atong tinuhan Katoliko nakahuna-huna nga atong ilista ng pinagdano nga pagsaulog nga adlaw atong ilista na sa pagsaulog sa adlaw na tawhan ni Kristo ang matuod nga kahayag sa atong pagtuo di ba si Kristo mao matuod na san mao matuod nga kahayag una nga ang atong simbahan Katoliko maayo og tumong o mao nga hangtod karon nahimo na gyud ang tradisyon nato nga imbis sa ulugon sa mga pagano ang Disyembre 25 sa ilang bakat na Diyos nga adlaw atong giilisan o pagsaulog sa natawhan sa matuod nga kahayag nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Kung na yung usa sa inyo na okay wala mo lagi na kamayos tumong sa Katoliko o tinuod yun nga na-overpower itong pinagano nga pagsaulog anang Disyembre 25 kay bisag diri sa ato sa Pilipinas napabutoy pagsaulog anang pinagano anang Disyembre 25 gawas sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Unya ang pangutana asa maggahom ang simbahan nga Katoliko paghimo ana kana bang mag-imbento tag kasaulugan Tao na sa Biblia, klaro, litla por litla. Ang matuod na simbahan na ay gahom sa pagdili o pagtugod. Mo atong masahon, Mateo 18. Tudling 18. Ngayon sila, wala ko na sa Biblia. Ang simbahan Katoliko na ay gahom. Isan pagaling maghimog palaot. Kanang ecclesiastical law, canon law. Pwede, mahimo o daghang mga pista. Pwede. Gano, kaya ang matuod na simbahan na ay gahom niya na sila, dili sila maghimog pista, dili sila maghimog palaon, tungod kaya ang ilang mga pastor, ministro, wala'y gahom sa paghimo ana. Pero ang mga obispo na, kaya naman, kaya ang unang mga obispo, itadaan niya ng gahoma. Ang una, mga apostol, ano yan, basahan ko, Mateo 18, Tudling 18. Kaya sa Biblia, kita pang mga Katoliko may pasangin lang, na nagtudlo kuno o uli ba siya sa Biblia? No? Kita pa ipasangin lang. Ano yan, basahan na to. O busa, sultihan ko kamong tanan, ang inyong idili, dinhi sa yuta, idili usad dito sa langit. O ang inyong itubot, dinhi sa yuta, itubot usad dito sa langit. Sa karaang mga pulong gigamit anay ka ng sa English, binding and loosing. Binding and loosing. Kaya kung ma-research mo, usa ng binding and loosing, usa sa ipasukod ana ka ng to permit and prohibit. Kaya magpagdili o pagtugod. Manay gahom sa unang mga obispo, mga apostol. Kuya, tingali mo ingon ta na mga apostol may kitagahanan ng gahoma. Sino? Pero ang gahom sa mga apostol mabasa sa ilang mga sumusunod kung mga successor, mga heredero, ng mga obispo. Kaya historically, ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostol, mga obispo ng Katoliko. No? Kaya nasa buhat 2:38-39, ang saad ko nila sa ilang panahon, mapanunod po sa ilang mga anak, sa ato pa sa ilang mga successor. Parehas rin na sa gahom sa usa ka presidente, kung inisda na ang presidente, ang iyang gahom, mapanuhin sa musunod sa iyang successor. Iyon na. Unya, historically, wa may laing religion nga makita yun sa kasaysayan
nga ang iyang succession of power, succession of authority, Katoliko na. Tagaan mo na akong example. Obispo ng Katoliko, basa mo, bisan sa Wikipedia, bisan duwan lang ka obispo akong ihatag ninyo, na disipulo ni San Juan. Si Obispo Ignacio, no? Sa, ang yung sa inyong sana, mo research mo sa Wikipedia, Ignatius of Antioch. Oh. Bishop Ignatius of Antioch. Kaya si Obispo Ignacio, disipulo na ni San Juan. Disipulo ni San Juan. Dayan, kinsa pa, Bishop Polycarp, disipulo gaya po na ni San Juan, puros na mga obispong Katoliko. Kunya, kini si Obispo Ignacio, kung magbasa mo, bisan niya sa Wikipedia, research mo sa internet, kini si Obispo Ignacio, muna siya ang unang nigamit anang termino o adjective o pangalan na kanang Katolik. Katolik. Riantong 110 AD, kaya si Obispo Ignacio naman siya mga sinulat, parehas ba sa mga apostol nagsulat. Si Obispo Ignacio nasa isinulat sa, kung ako malimot dito sa mga taga-Smyrnians, naghisgot siya na ang simbahan o iglesia ko na nagitukod ni Kristo Katolik. Katolik. Kung ipasabot, ana, kanang Katolik of all nations o universal. Kung asa mo na gibasi, probably ni Obispo Ignacio, sa Marcos 11:17, kadtong niingon bas Kristo ba nga, di ba nasulat man na ang akong balay, pagahingan lang ginig balay sa pag-ampo o alang sa tanang kanasuran? Alang sa tanang kanasuran, noon sa manang balay, sumalas Biblia. Ang balay, nagpasabot ang building o simbahan, mahimo kong sabton kanang katawhan o iglesia, na sa 1 Timoteo 3:15 nga ang balay sa Dios mao ang iglesia o katawhan o katilingban sa Dios nga matod pa ni Kristo sa Marcos 11:17 pagtawgon kini og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Sa usa ka pulong o atong imubo sa in English universal. Unya sa Grego, basa mo buhat 9:31 kung naamoy Grigo nga Biblia sa tanang sa Koine Greek. Buhat 9:31 gihisgot siya og sa Grigo og Ecclesia Catholicos. Ecclesia Catholicos o Catholics, unay Grigo. Mula gi-revise lang gamay, no? Ni Obispo Ignacio, Catholic. Pero sa Grigo, Catholics. Sa in-English na, throughout all. Throughout all. Muna gusto ni Kristo itawag sa iyang iglesia. Alang sa tanan. Ngayon gusto ni Kristo, tawgon og alang sa tanan o universal o Catholic sa Grigo ang iglesia. Tungod kay aron mahibaw nato unsay kalainan sa iyang gingharian kung iglesia kung ikumpara sa daang tinuruan nga gitawag og Jewish religion. Katong daang tinuruan sa daang kasabutan gitawag og Jewish religion kay para nato sa mga Hudyo. Way labot ang dili Hudyo kon mga Hintil. Sa ato pa exclusive for the Jews. Sa gingharian ni Kristo o sa iglesyang gitukod ni Kristo, dili niya buot nga para lang sa mga Hudiyo. Gusto niya na para ni sa tibuok kalibutan, para ni sa tanan. O na nga gusto siya na tawgon ng iyang iglesia o alang sa tanan. O throughout all, o na nga ang Katoliko, ang atong mga obispo, wala masayok sa dihang hihingalan o Katoliko ang matuod nga iglesia ni Kristo. Mauna nga kung atong tulaan pag-ayo ang atong pagtuo, kitang mga Katoliko, dili yung dapat magpauwat anang mga iglesia ni Kristo ni Felix Manalo. Ganuman. Kaya ka na sa ilang wali, buingon sila nga, kitang mga Katoliko, pabiyaon ta nila sa Katoliko, kay mubalhin sa ila kay iglesia ni Kristo kuno ng ila. Totoo mo, anak, naghanong bang nauwat, anak? Mga igsoon, siguro kung wa mo kahibalo, dapat mo makahibalo para dili mo mauwat. Ako, uwat ko ni sa una, kaya hapit mo kumubalhin yun, ano, relihiyon na. Ang matuod ng iglesia ni Kristo, Katoliko na po. Ngayon naman, kaya kanang referensya galing nga ilang basa-basahon nga, kana pa ng pulong Katoliko, giimbinto ni Ignacio tinurad na. Pero ang content, wala nila sabda. Ang content sa gisulat ni Obispo Ignacio, iyang gingon dito nga ang iglesia ni Kristo
gitawag niya og Katoliko. Therefore, ang Iglesia ni Cristo di ay og Katoliko usara. Ngayon, kaya ang gihinganlan og Iglesia Katolika, ang Iglesia ni Cristo ito. Tawgon na sila yung ngalan, malain na niya. Ako ngalan, tulong yung kabo, akong katawagan. Ako ngalan, sa pagkatawag yun ako, gihinganlan ko og Silver. Kaya pagkatako na nato, gihinganlan ko kong Bobby as my nickname. Karon, sa dihan, gitawag kong Bobby. Gitawag ko kong Silver. Natuha na niya kong katao. Hindi, wala, tas logic, Kaya si Silver, gitawag mong Bobby. Therefore, usara si Silver kong Bobby. Then pagkatako po na, pagin na ko, dako na ko, mahilig na ko sa radyo, gitawag po ko og Veritas. So, tulong na ko katawagan, descriptive name, Naila, Silver, Bobby o Veritas. Nahimo ba kong tulong ka tao? Dili ay! Usara ko ka tao, bisan sa tulong ka ngalan, tulong ka adjective ko Naila, maho ang pagka-Silver o ang pagka-Bobby o ang pagka-Veritas. Pero as nabod ni Simon Gas Biblia, si Simon Pedro, ang unang description ni Pedro, dili niya Pedro, Simon mo niya. Diba? Simon, karon sa dihang gitawag siya ni Cristo o Pedro, nahimo bang duha ka tao si Simon o Pedro? Hindi. Usara. Kaya ang gihingalan ng Pedro, mao si Simon. Lain pa, si Saul, katong manglulutos primero sa iglesia, sa Dewa Pamagabig. Si Saul, nga nahimong San Pablo. Si Saul, sa dihang gitawag siya, o Pablo, ang pangutan na gitawag man siya sa laing ngalan, dali mo ba ang duha ka tao si Saul o Pablo? Dili, usara si Saul o Pablo. Kaya ang gitawag o Pablo, mauro man si Saul. Napilain, putlo ta sa daan kasabutan, si Jacob, gitawag siya o Israel. Naguha ba ka tao si Jacob o Israel? Usara, di mo do, katong paghingala ni Obispo Ignacio ni atong 110 AD, nga ang iglesia ang gitungkol ni Cristo, Katoliko, therefore, usara ang iglesia ni Cristo ang tinuod o Katoliko. Mao na, no, wala ko bantay ka doon na word, Kita mo ang Katoliko, dili nga kinahanglan mag-iglesia ni Cristo ta, kay kita mo ay original na iglesia ni Cristo. Kaya, mulutaw pag yun nga, kanang iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, sad to say, no? Dili unta na ako na-iskutan, pero parang dili na tamaulat, kanang iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, bogus na, fake. Kung ganang kwarta, doon ay fake, sa mga simbahan po ron, doon na po fake. Piki. Ngayon man, pero saan ang kwarta? Mutuwa magaan ang imong 500 peso din, tuod lang sa limtag. Tuod lang sa kulor maonan, mao po'y limtag. Dili, oy, subayo ni mana. Ang mga timaan, ilhanan sa matuod na 500 peso. Dili kay tukod sa limtag, tuod lang ka. Mao po ng iglesia ni Cristo, nga, sige, pangatake sa Katoliko sa ilang mga programa. No? Ilang ipatuwa sa mga tao nga genuine ko na ang iglesia ni Cristo na, unang timaan pa lang, di nakapasar. Gano'n man, kinsa may gatukod na ng iglesia nila. Dili si Cristo, si Felix Manalo, registrado na sa SEC. Bukba na yung dokumento sa SEC. Ang gatukod na ng iglesia, si Felix Manalo. So kung magtugaan sila sa tinuod, dili nga iglesia ni Cristo. Iglesia ni Felix Manalo na. Niya, ano hingalan ng iglesia ni Cristo? Di man sila magsultis tinuod. Kaya kung hingalan pong iglesia ni Felix Manalo, isang po'y mutuo. Kinsa mo po'y mutuo? Ikaw ko na, magtukod ka relihiyon mo, ngalan mo sa imong ngalan, kaya mutuo mo? Ang imong buhaton, parang turuan ka, manguat yung ka. Gamiton mo na ngalan nga nasa Biblia. O pagkadaghan na awat, daghan na awat. Okay. Wala ako, huwag buha na sa una. Okay. Huwag buha na sa una. Pero daghan man itong giskutan sa akong higala. Hindi na, yung giskutan mo. Ako giskutan gamay ng pahitungan sa bunyan. Kay, by the way, no? Kay may laing mahulong. Daghan pa unta akong giskutan, pero dili pwede nga hukto na ko ng oras. Okay. Muna nga, kung interesado mo sa atong preaching, okay, kung gusto mo masayod sa usap pag
rason yan ang nagpabilin ng Katoliko, imbitahan mo na ako sa atong radio program matag Domingo. Natay radio program matag Domingo sa DXDR, no? Since 2007 pa na. Okay. Kaya muna ito nga daghan ninyo nga dili mahilito ng pamina o mga religious program, no? Kay mas nindot rin ito magsuri-suri na ta ng dulang computer, dulang, okay, kaya ng mga kalibutan ng bang kalibay. Pero kung nahagit mo sa pag-switch on sa kanang hitungod sa mga religious program, ako nagdapit ninyo sa atong religious program matag Domingo sa DXDR, no? Alas 6 nga to, alas 7 sa buntag, no? DXDR, alas 6 nga to, alas 7 sa buntag sa AM band 981 video solo sa FM 94.1. Kung maminaw mo, kung may mo sa AM ka medyo busog ang AM, ang FM medyo temporary pa na. Okay. Excited na ang tower na mo na hindi ka na klaro sa Linas Layo. Pero kung magkabalhin na ang DXDR sa ilang bagong building with new tower, nakasiguro kung kaluhin sa Ginoo, busog na ilang signal, no? Mga siguro sunod bulan o sunod pa yun. Kaya kung wala mapunan nilang bagong tower o bagong building, mawala, no? Sa FM 94.1 o sa internet, kaya naka-live stream na, rmndipolog.weebly.com. No? Mawala ang rmndipolog.weebly.com sa internet. Sa internet, makita ang yun ang padungog. So kung naka-on ang video, muna makita mo sa video, madunggan mo. Okay. Pero sa AM, FM, purely audio rin na. Okay, so muna, so dahil ako iskutan ng gamay ng bunyag. Tinood ba nga kanang pagbunyag, i-immerse rin yun, i-push mo rin yun. Kaya sa mga dili Katoliko, ang muna nga di sila mo bunyag ng bata, tungod kay ang bunyag, push mo. Isa sa hinunggan, nga dili yun, bunyagan ng bata, nga dili po man yung matus mo ng bata, malumos ng bata, di mo nang salum. Di ba? Pero mga igsoon, kanabong pulong bunyag o bautismo, sakto ang gihisgutan sa akong higala ganina nga, gikan na sa Grigo nga pulong baptiso. Nga ang pwede pasabot ana immersion o itusmo. Sakto na, pero ang pagpasabot ana, diya ta nagka-lagrakas o magkalimaw. Kaya para sa mga dili Katoliko, kanang immersion diya, sakto na nila nga paagi ra gyud. Paagi sa bunyag ba? Nga may sila basta bunyag gani, baptizo, immerse. Sakto nila nga paagi. Dili na mao. Kaya kanang bunyag paghugas. Paghugas. Ang immersion diya, ang tusmo diya, nagpasabot nag-espirituhanon. Gitlubong, gitusmaw, o gihikling ang atong mga kasalanan. Kung naibot pasabot sa immersion. Kung mag-isbot nagpaagi, dili kayo usara. Dili kayo usara, pras ba na ang hugas ka. Dili mo kay tusmaw na. Pwede mo ni mo patuluan. Okay. Sprinkling. So diya ta nagkalanrakas na as pagsabot. No? So mga nga, pwede gapon ng sprinkling. Kaya bisan pag bisibisan ka diya as pagbunyag, na-immerse mo ng imong mga kasalanan. Na huwag tang mga imong mga kasalanan. Na lubong mo ng imong mga kasalanan. So ano yung put ipasabot sa immerse. O yan ako nas Biblia. Kaanas Biblia. Kaya ganang pagi sa pagbunyag o paghugas sa itong mga kasalanan, binagig sprinkling na nas Biblia. Tag na, Ezekiel 36:25, atong masahala ko sa talawang rin sa in English, sa King James Version, no? Kaya ganang paghugas sa atong mga kasalanan, ay pagi o recibis o sprinkling o pwede po yung bubo, na nas Biblia, no? Ezekiel Kapitulo 36, versikulo 25, no? Okay, Ezekiel 36, turning 25, ganyan rin. Then I will sprinkle clean water upon you, and ye shall be clean from all your filthiness and from all your idols, and
will I cleanse you. So wala yung ipasabot ani, paghugas ni sa mga kasalanan nga gibagi ko na og sprinkle. Oh, sprinkle. So kita mga katoliko ata masayo. Kaya ang tinuod na meaning nga ng sprinkle, dili na paagi. Kaya kung paagi ganis paghugas, daghang paagi. Hindi kayo sarap. Unya, ang bata po, dili tinuod nga way apil sa bunyag. Way mabasa sa Biblia nga way apil ang mga bata sa bunyag. Gani, in contrast, in numerous na ay nabasa na sa books Biblia na apil ang mga bata sa bunyag. Basahin na to, Buhat 2:38. 39. Okay, Acts 2, 38 to 39, no? Ingon diri, Buhat 2:38, yan to sa 39, ingon diri. Then Peter said unto them, Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost or Holy Spirit. For the promise is unto you, unto your children. Ang promise ko no, sa bunyag, para sa mga dagko, mga apostol, para ninyo, o sa inyong mga anak. So, mga anak, alaala, kanang bata, dili na anak. Oh. Kaya, mayroon sila nga, kanong bunyagan pa man ang bata nga, dili pa man ang butuhin. Okay. Now, bata pa ni San Agustin, basta bata galing masuso, dili kinahanglang imo pa ng walihan. Kaya naman, kay, ang mitapot sa bata nga sala, kanang batang masuso, dili actual, original sin. Kanang salang panulundon. Walang ko'y panahon nga akong explicar o gayon din. Ang salang panulundon, mitapot sa bata, ika na sa unang ginikanan ka ng absence of grace ba? Oh? Mitapot ang original sin sa bata, nga wa siya pahibawa, kaya dili man na niya agi, matagpan ni San Agustin, may katarungan nga kwao na, nga di siya pahibawon. Preparido na sa mga batang masuso. Ang mga dagko, kinahanglang walihan, kaya ang mga dagko, kung wala pa mabunyagi, duha ang matan sa sala nga na nila. Original sin of actual. Ang mga dagko, doon na may actual sin. Kung sa mga actual sin, ilang kaugalingong sala. Mga nga, kinahanglang walihan ang mga dagko kung magkabunyag. Kaya culpable man sila. Naman sila sala nga ilang kaugalingong binuhatan. Wala nga kinahanglan, walihan sila, paibawon sila, ay nakabunyagan. Pero ang mga batang masuso, dili kinahanglan walihan, nga naman, dili liable ang bata sa original sin. Kaya kanang original sin, absence of grace. Kunya, dili sila mahinungdan na, unang ginikanan, na ng iba. Kaya katong pagkasala niya ng iba, ilang nanuwatan ng sanctifying grace. Muna original sin, absence of grace. Kaya sa gulaan ng magtiayon nga dato tayo ilang iusikan ng ilang katigayunan dahil niabot ang panahon na bangkaruta ang ilang pamilya na pobre sila tungod kay ilang iusikan ng ilang katigayunan niya ang ginikanan mo'y kausik-usik kinsa may pasanginlan sa ilang miserable na kinabuhi sa diyang na pobre na sila. Dili ang mga bata pasangilan kay wala man giistorya niya nga ang mga bata may nagtimo sa mga pag-usik-usik. Ang mga ginikanan naman. So ginikanan mo pasangilan. Pero ang salputanan sa gihimos ginikanan mapanunod sa anak. Ang kagat-on. Inana po ang explanation ng original sin. Absence of grace. Tungod sa gibuhat na rin ng iba, ang Grasya Magasantos naluwatan nila. Pwede na panunod natin mga tao. O na natin original sin. Alas Biblia. Salmo 51:5. No? Ang batang masuso na si sin. Na nagitawag ng original sin. Absence of grace. Na panunod na bumikan sa una natong ginikanan. O na kinahanglan bunyagan yun ang bata. Yung dili kinahanglan walihan. Ibitapit ang original sin. O wasa pahibawa. May katarungan na pao na hindi ko siya paibawon. So, taas naman ito atong na pambit. So, dili lang ito naman, o daghan pa ito akong iskutan, kay daghan itong iskutan sa akong higala kanina na dili katoliko, pero ipasubok ko wala tayo higong panahon.
Okay, mayong gabi na, recite na? Mayong gabi sa tanan. God bless us all. Ako ibalik sa the moderate, Rajun Bala. Kaya salamat Brad Silbert Dondoyano sa imong pagtupag sa atong nasundan nga magwawali nga iya ni Herbert Armstrong. Kanya mga igsoon,